Hello! Bite Master here. So karon kay Sunday, magluto tag nilat ang baboy. Alright. So kini, first natong buhaton, natang baka ni higop sa bawo sa dilami kayo bang. Oh, fresh ni siya from the farm. Sister Sunday good. Sister. Pero kung may gibutang apelyido ni Sister. So next is kani, duhaon na to ang lemongrass. Tapos ginger. Unya, onion, nga tagak naman ni asam tumay. Tagak. Unya, kani, ubi, ang ato ang pinakanindot nga kutsilyo. Ang ubi, kinala naagi na siya. So, imo na siyang ikat gamay, aron na siya base. Mo na siya, kaman, apang tabunan na yun. Okay. After 15 minutes nga magkulo siya, mga 20 minutes. Okay? So, mga kabait master, kung first time niyo maggamit o kaning pressure cooker, ang first thing na tumuhatod kung makulo na siya, usually sa mga maglata og baka is 15 minutes na siya. Kung grabe ka, 20 minutes na siya. Yeah, come on. Kung kani kay 15 minutes naman nilata na di kayo siya. So ato na siya patyon ng kayo and then ato kanaon kay aron mangyang pressure dili na nimo pwede anaon der kay kani malangkat ni buto gyud na siya. So inanaon na nimo imo nang luwag butang ana. No man na nato og wala na natingog nga to ang pressure cooker, so meaning free na nato siyang ablihan. So humok na kayo, so naraay. So, lapat. Tanaw mo may pa. O, see? Lata na kayo. O. Amo ni gami kayo ba? Kama na itong iyon ang kayo. Tanggalon ang kaning lemongrass. Ra? Kaman. Ato ni siyang lulod ang itong vegetables o kaning onion. Kaman. Pinakamahiwagang natong botangan dera o. Aton tilawan. Alright. Kalami. O kini. Alright. Yan na. Sumuna. Ang ato ang awi. O. Let's go. Init man. Tama. Kaon na.